What's up mga Mays? Master Poppy na naman para sa Poppy Review. Ganina lang nagtanaw ta sa salida nga It Chapter 2. So it ends daw, it ends. That means there's something na nahitabo after sa Chapter 1. Guys, ako lang maingon sa inyo before ko mag-ingon sa akong rating. Ang ako lang maingon sa inyo, you need to watch chapter 1. Kailangan nimo maibawaan kinsa to sila balik and ma-review lang nimo kung kinsa to nga mga characters kay dako kaayo og puruhan nga malibog ka kung wala ka kita sa chapter 1. So, it is a horror film and siguro dili kaayo nga kanang naikurat-kurat but it's not more on kanang mga grabe gid haunting kay nga horror film, no? It's more on na siya mga murag sci-fi in a way and kani siya nga salida medyo kuan kaning medyo is also good para sa mga bata. Good siya in a way kung dili sila kakahadlok, no? Kung dili kay sila kakahadlok or dili sila matrauma. Kay not unlike sa katong mga The Nun, not unlike sa katong mga Conjuring, katuhadlok gyud kay to. Kani siya it's more on na adventure nga hadlok, no? Siguro makita man nato sa chapter 1 nga nagid siya daghang kaayo mga SFX, mga graphics nga kuan kanang mga giant, mga nice kang iyang SFX. But noon kani siya more on SFX compared sa kanang hadlok-hadlok, no? Mas more on sci-fi siya. Siguro 50% sci-fi in a way and then 50% ang hadlok-hadlok. So, ma-continue ug usab ang chapter 1 ang ilang lives gikan sa pagkabata mo continue sa pagkadagko. So, you need to know that. And ang akong rating ani is just about 9. Kumbaga, okay man siya and then dili lang gid siya makaabot og 10 gyud kay na ako'y parang naay mga kalit-kalit pakurat-kurat but not as the katong hadlok-hadlok nga mga katong genre gyud nga hadlok kato gid sila. Dili kay siya makaabot ato pero mahadlok gyapon ka. Kani manggod nga salida guys, ang iyang hadlok-hadlok ani is weird. So, unexpected, no? Daghan kay ka makita pod nga unexpected, wala pa nimo nakita before sa mga horror films. Yes, and I think ilan ang giplanuhan gyud kung unsay ilang ipakita ani nga film, no? Sa kuan pa lang daan, di ba? Na balloon, na clown, so naa naman na daan, but napagyoy daghan pagyud nga hadlok ani nga film, no? And there's a backstory nga wala gipakita sa chapter 1, no? Naay mga nahitabo sa una sa chapter 1 nga karon pa makitaan. Tanawan ninyo guys. And tanawan ninyo guys, showing na po sila It chapter 2. Okay? Uy, please subscribe to my channel sa wala pa nakasubscribe and thank you so much sa 3,000 plus nga mga subscribers. Ang akong giveaway sa inyo ha, tanawa lang to ang akong video sa Katie's Pizza para makuha ninyo ang akong giveaway. Alright? Till next time. Bye!